May adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong niyo karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, Pebrero 4, 2025. Ang ebanghelyo natong pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga gingadlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan o nagpakiluoy. Pag-ayo nga nagingon, ang akong anak nga babayi nagsakit o naglisod na. Adtuwain taon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya, daghan kayong mga tawo nga miuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga gitalinugan og nagantos nini sulod sa napulog duha ka tuig. Bisan pa gitambalan na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayoy mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon, nakadungog siya sa may tungod kang Jesus, busa mingsuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus, unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon. Kung mahikap ko bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus o mitang-on dayon ang iyang talinugo. O gibati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi siya sa mga tao og nangutana. Kinsa mihikap pa sa kong biste? Ang iyang mga tinunan mitubag. Nasayod ka nga ang mga tao nagpunsisok kanimo. Busa nganong nangutana ka man kung kinsa mihikap sa imong biste. Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babayi nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus, misugilon sa nahitabo. Unya mihingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pamangsamukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok. Salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro og sa magsuon niya si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang nagkaguliyang og nabati niya ang kusog na kinilakay og pagminatay. Midayon siya sa balay og miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang og naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya o gidala niya ang amahan o inahan sa bata ug ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto kagigdaan sa bata ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, may bangon og milakaw. Og ginabihan gayud ang ilang kahibulong sa nitabo apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa may tungod niini ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, anya kita karon sa ikaupat nga semana sa ordinaryong panahon, adlaw karon nga Martes, Pebrero 4. Ang ato ang pamalandungan karon kinutlo sa ebanghelyo ni San Marcos. Sa dili makita muhatag og pagpalawom sa ato ang ebanghelyo karon, tugutin ninyo ako sa paghatag sa ako ang mga pagtimbaya o greetings o acknowledgement sa ato ang mga kaigsuunan diya sa Mars MC
nga karong adlaw, February 4, Tuesday, naka-schedule ko nga magpa blood test o diha sa ato ang laboratory sa Mars MC. Salamat kayo sa pag-facilitate Ate Melky o uban sa paghatag po og ng tabang sa ato ang diha sa social work department pinguluhan ni Ma'am Griffith o sa ato ang OIC na si Ma'am Jennifer Oberstondo o karon usab naka-schedule ko sa pagpatanaw sa akong ngipon diya sa dental department na gipanguluhan ni Dr. Pinggoy. Salamat kayo Doc na imo akong gitagaan og chance nga makapa-check up pud sa akong ngipon as part of my pastoral care or self-care. Salamat kayo sa ato ang mga doktor, nurses, ato ang mga security guard o nga nangalagad o andam nga mohatag silang serbisyo og panahon para lamang nga mahimong hapsay na order o mahimong nindot ang serbisyo nga mahatag sa katawhan labi na diri sa Misamis Occidental o labi na sa atong mga kasininganang mga probinsya nagikan pa in taon sa Lanao del Norte, Lanao del Sur o sa mga pipila ka mga lugar usab sa Zamboanga del Sur o Zamboanga del Norte. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaparian nga gikan pa sa Maasin na nagdala sa Our Lady of Assumption na karon naa pud sila sa Diocese of Dipolog nga pasalamat ko nga pinagi sa pag mainitong pagdawat sa mga katawhan sa Archdiocese of Osamis na atuang palaluman ang atuang pag hatag dato og debosyon sa tumahal nga birhen nga usa sa mga dogma ang the Our Lady of Assumption na nagpahinumdom kanato na sama ni Maria kita usab nga mukayab sa langit kag kita usab musulod sa gingharian sa Dios na mo'y gipangandoy nato isip mga binunyagan. So akong pagtimbaya sa ato ang mga higala na kanunay naghatag kanato og spiritual o kanang naghatag kanato og moral and financial na mga suporta na bisan pa man sa mga ginagmay o sa paghatag nila og kanang pagpadasig sa ato ang mga kahigalaan diha sa Cainta Rizal si Sabado ang Kahandig family diya sa Marikina, si Ma'am Flores and family. Diya sa San Mateo Rizal na si Tita Barrera and family. O diha usab sa San Jose de Ampid na si Ate Laila Del Mundo. O diya sa Montalban na si Ate Bless. O sa ato ang mga higala karon nga naminaw diya sa Mulave, sa ato ang mga kaparintihan diha sa Dumingag, diha sa Pagadian, ako ang mga igsoon, ako ang ginikanan na si Carmencita o advance usab nako nagi-great ang ika-siyam nga tuig sa death anniversary sa akong amahan na si Rogelio Senior. Akong pagtimbaya usab sa mga kaigsuonan natong mga Chinese na nagsaulog sa Chinese New Year na hinaot pa unta sa ato ang dawat o pag-welcome na to sa tuig 2025 na makanunayon kitang musalig sa Ginoo bisan pa man sa mga naay mga difficulties and hardships and trial mo mga pagsulay nga ni magyatubang nato sa ato ang kinabuhi. So nasayod kita nga naay mga gutlo sa ato ang kinabuhi nga mo sinati kita og mga pagsulay. Matod pa sa usa ka panultihon, ang taong musalig sa Ginoo nga panahon diha sa kahayag ug kapanahon sa kamugaway, murag wala may something extraordinary na murag unsa may makuha nato ana. Pero ang tao gani nga makanunayon o nagpabiling masaligon sa Dios bisan pa man sa kalisod, kangit-ngit ug kadulom sa iyang kinabuhi, mao kana ang gitawag nato og pagtuo. Naay mga panahon na we are in a desperate situation. There are times in our life that we are hopeless
we're helpless and we find meaningless and pointless sa ato ang kinabuhi. Sama sa duha ka karakter na tong gisgutan sa tong ebanghelyo karon na si Jairo, usa ka Roman official, kabalutang dili not in good terms ang mga Romano sa mga Hudiyo. Pero si Jairo, usa ka Roman official, nakita niya nga iyang kabtangan, ang iyahang mga na-accumulate na mga butang, iyang power and authority. He is desperate enough and he is hopeless na nakita niya nga dili day kaya nga dugtungan ang kinabuhi sa iyang anak bisan pa man sa mga kwarta nga naa niya, bisan pa man sa mga wealth, and bisan pa man sa iyahang power nga naa siya isip usa ka Romanong opisyal. Mao na nga in terms of desperate situation, hopeless situation, wala siya laing gipadulngan o giadtuan kundi mao si Jesus. Diba inana mapunta na if we experience helplessness in our life, na wala, dili ta dapat mo surrender sa kinabuhi, kundi we remain hold on in faith in God, kay ang Diyos lamang ang muhatag ka natong kahayag, maghatag ka nato og paglaom sa mga panahon na kita nawad-an na og kanang paglaom sa tuang kinabuhi. Og moto nga tungod sa dakong pagtuo ni Jairo nga mahikap lamang ang iyang anak ni Jesus, mabuhi kini, maayo kini, o mubalik kini sa iyang ordinaryong kinabuhi. Look at, giingnan na siya sa iyang sa mga tao na ayaw na disturbuha ang magtutudlo, patay na imong anak. But pero naminaw siya ni Jesus. Kung sa giingon ni Jesus, ayaw kahadlok. Mga lisuon ko na ni Kristo, siguro kinipod ang dakong pahinumdum kinato. Kung if we simply listen kung unsa ang gisulti sa mga tao, mahagba ta, muwadaan tag paglaom, usahay mo surrender ta, o siguro mutalikod na lang ta. Pero kung kita kabalo maminaw sa giingon ni Jesus, ayaw kahadlok, bisan pa man og ngit-ngit na kay ato ang giagian, bisan pa man og wala na ta kasabot sa mga nahitabo sa tong kinabuhi, pero kay ang Ginoo may nag-ingon kanato nga ayaw kahadlok, mo padayon ta sa atong panaw, mo padayon ta sa ato ang paglakaw. Kay kung si Jairo naminaw pa sa mga tao nga patay na imong anak, ayaw na og disurbuha si ang matutudlo. Gituyot og ingon sa mga tao kay tungod dabod sila vested interest kang Jesus. Kay para ang time and attention ni Jesus dili na maadto kang Jairo, kundi maadto na sa ilaha na sila na pod ang makabenepisyo ug sila na pod ang makasinati og kaayuhan. Pero look at Jairo. Naminaw siya ni Jesus, sa diyang siya ayaw kahadlok. Mga igsuon ni Kristo, simple ra kayo ang gipangayo ni Jairo kang Jesus. Hikapon lamang niya ang iyang anak kung kini maulian sa iyang maong sakit. Tanawa ha? Daghan na kay mga doktor ang nagdiagnose sa mga bata. Gigamit na niya iyang influence, ang iyang mga connection, gigamit na niya iyang kabtangan, pero dadto niya nakita nga kining tanan walay bili, walay silbi kung ang Dios nga mo'y tinubdan sa kinabuhi, kwao na niya ang gipahulam na kinabuhi nato. Ako naman jud ko sa ospital nga na-assign, kana bitawng tinuod yun ni na bisan pag-unsa day nato ka adunahan, bisan pag-unsa ka wealthy sa usa ka tawo, kung ang Dios na moingon nga bawion na niya ang gipahulam niya nga kinabuhi, wa gilaing mabuhat ang tawo kundi isurrender na niya balik. Mao bitaw na nga sa dihang napa ko sa Manila, daghan kay kog mga namisahan na mga adunahan.
in modesty aside, daghan kay kong mga namisahan na mga patay nga matawagin nato nga adunay kaya. Pero ako mismo gipahinumduman sa akong kaugalingon na bisan pa di ay kung saan nimo ka adunahan o kakwartahan, bisan pag milyon-milyon ang imuhang kwarta sa bangko, kung ang Ginoo na gani miingon nga bawion na niya ang kinabuhi na iyang gipahulam kanato, tikio na gid ta. Wa gid tay laing mabuhat kundi muoo na lang ta og atong ibalik ta ngadto kaniya. Kini nindot kay nga pinindong nato mga igsoon. Like Jairo, kitungod kana bitawng nasayod man kita na dili lalim sa usa ka ginikanan nga mogsud-ong sa iyang anak nga bata pa nga kwaon na ang iyang anak. Siguro sa masakitan maganita, muhilak maganita na magsaksi sa usa ka bag-ong namatay nga medyo idara na. How much more sa bata pa nga makaingon ta nga daghan pa ta siyang pwedeng masinati, daghan pa ta siyang pwedeng ma-experience aning kalibutana, mao na nga medyo sayangan ta nga sa usa ka bata nga mauna nga mamatay na og makabsa na siyang kinabuhi. Mga igsoon ni Kristo, hinaot po unta nga sama ni Jairo, we are humble enough na to entrust our faith and trust in God in times of hopelessness and desperate situation. Na bisan pa man sa kadulong, bisan pa man sa kangit-ngit sa ato ang mga nasinati sa kinabuhi, dili unda ta mo surrender, dili unda ta basta-basta maminaw lang sa ubang tao, kundi ang Dios lamang ang ato ang paminawon ug ato ang ihurot pagsalig ang ato ang kaugalingon ug ato ang pagtuo ngadto kaniya. Ug labaw sa tanan, dili kita angay mahadlok kay ang Dios man ang nagpasalig. O sa last part pa yun sa Ebanghelyo, niingon pa yun si Jesus, talita kumi. O sa imot masabutan ng talita kumi, inday bangon. So, o niingon siya, pakanaan ninyo ang bata. But pasabot, that eating is a sign of living. Minumdum noon ko nga, iningon ang ato ang mahal na Arsobispo, nga mintras, naapa kay gana mo kaon, mintras naapa kay chance nga mo kaon, kaon. Kay mo abot ang takna og oras og panahon nga daghan ka og pagkaon pero wala na kay gana mo kaon. Noon, mao gid ni mga igsuon, no? Sa una bitaw na mga batan-on kami, mga seminarista pa, pagkaon ang wala, pero kami gana jud kay mo kaon. Karon bitaw nga napahari na, daghan kay mga pagkaon, daghan kay mga option nga kanon, pero mamili na usay kanon. Kay nga naman, hadlok naman nga magtaas ang cholesterol, taas ang sugar, mataas na po ang mga sa pa mangnaas diya sa laboratory. Sabot na nga magpa-check up ra ko nga. Mao na nga kini nindot kay nga pinumdum kanato mga igsoon ni Kristo na mintras naapatay kapasidad nga mukaon, eat moderately. O di kita angay mahadlok kay ang Dios mo may naghatag kanato og paglaom sa ato ang mga desperate na sitwasyon. O sa lain nga bahin kaning babaye pod nga nakasinati og talinugan na gi-consider siya nga unclean. Dili siya pwede makaduol sa uban o dili po siya pwede duulan. For 12 years siya nga nakasinati o inini. O atong lang taon ha nga lisod na magani kayo nga magsakit ta og usa ka adlaw. How much more for 12 years? Sakit dili bugat ta magay sa tong pamati gani nga magsakit ta nga natay kauban. How much more nga dili ta pwedeng duulan? But look at what happened. Ang babaye tungod sa iyang dakong pagtuo, bisan pa man nga minsupak siya sa balaod, pero ang pagtuo mao'y nakapaayo kaniya. Mingsuot-suot yun siya sa mga daghang tao o gihad yung gihikap ang biste ni Jesus ug tungod sa iyang pagtuo mao'y nakapaayo kaniya.
What a desperate move from a woman nga bisan pa man unsa na lang ang iyang gibuhat, nagpa-doktor na siya, niadto na siya sa mga espesyalista, pero tungod kay wala man gyud alibyo o wala man gyud nahitabo kaniya, iyahang na-realize that only God can mao ay makatubag sa iyahang sitwasyon. So nindot kayo kay pahinumdum ka na itong mga igsuon. Kung kita di ay nagtuo sa Dios diha sa kahayag, murag no everything is normal, murag walay epekto. Pero ang tao di ay nga nagtuo sa Dios, panahon diha sa kangit-ngit, panahon diha sa kawadon o sa mga pagsulay, di nagpabilin siya sa pagtuo, mao na di ang gitawag na to og firm nga pagtuo. So maigsoon ko na ni Kristo, tinaot mo unta ang ebanghelyo na to karon, nindot kayo nga pahinumdum kanato in times of desperate situation, despite sa atong mga hopelessness na mga situation sa tuwang kinabuhi, dili ta mo give up, dili ta mo biya sa Ginoo, o dili nato kalimtan that there is life na naay kahayag diha sa ato ang panaw, bisan pa man sa kangit-ngit na ato ang giagian. Tinuod, naay mga sitwasyon sa tuwang kinabuhi na gusto na tang mo surrender kay lantaw nato nga murag wala nagi pag-asa. Pero ang Ginoo nagpinumdum kanato, do not be afraid. O muingon siya nga, anak, naayo ka na kay tungod sa imong pagtuo. Yes, lisod kayo nga i-practice ang pagtuo kung naata sa mga pagsulay. Yes, lisod kayo nga i-proclaim ang pagtuo kung hopeless na ka, helpless na ka. Pero in times of helplessness, in times of hopelessness, then ikaw nagpabilin sa pagtuo, mao dinhi ang occasion para makaingon ka nga ang imuhang pagtuo dili lang basta-basta nga pagtuo, kundi ang pagtuo ilubanan sa buhat, ilubanan sa pag-ampo, o ilubanan sa lalom nga pagtuo o pagsalig nimo sa Dios. Mga igsoon ko na ni Kristo, daghang mga tao karon na matawag nato ng mga we consider them as successful sa ilahang kinabuhi. Pero nga naman that they continue to experience loneliness, they experience depression and anxiety sa ilang kinabuhi. Tungod, wala man sila ilaing gisaligan, kundi ang ilahang kaugalingon naman. Mauna nga, bisan pa man kitang mga Katoliko, daghan tag mga pagsulay, pero kabalo gyud mo smile, nagpabilin diya buntang kalmado, nagpabilin diya buntang mayong tao, kay nagtuo kita, nga nagpanaw kita ng kinabuya, nga wala ta naginusara, kundi uban na to ang Ginoo sa ato ang pagpanaw, panulong sa gingarian na iyang gisaad kanatong tanan. So mga igsoon ko na ni Kristo, dinilang ko kutog, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos, angay gayon nga pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Munahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa sapa, kansangan dahon, dili gayon malaya. Kung panahon sa timbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining atong tanan nga dungog o gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan nga maoy magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingarian sa langit na maoy gipangandoy sa matag bidunyagan. Igsoon og manaw sab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen nga inahan nga si Santa Maria natong gitawag nga Misamisnon og birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May adlaw o God bless kanatong tanan.